niya. Very parat-parat. Nasinasinahon ka na Tina, munaog ko na ron. Dili! Siyempre, butangan, pagluto yan. Silpo mo dito ka daw. Silpo mo dito. Ito. Hindi, silpo mo dito. Hindi dakmat? Silpo mo dito. Wala, silpo mo dito. Sige, makaon ka kaya? Ha? Yakay kasi yung cellphone. Bago ko yung papa ni mo na. Dila to. Huwag mo mama. Sa 4 nilugan pa maka. Lugan to mama. Sulay pangilog. Samok ha. Tandugan ron ha. Pisti. Lugon dagdago masay mo tandugon ron. Ayo dong, wala tewas dong. Tulog pa na nimo si Dudong dakmat. Nayawa. Kapi nagyabaw. Kaling dakmata gyud. Malaway ko nimo. Kapoy diyan kay mahi. Di mahilisan. Kamayo. Ang kaon ka ni. Ha? Wala na. Hinday na lang. Ayaw nang sihi lang kayo. Kanila cellphone. Alam mi, okay, kaon nga na po lang. Ayaw saya ba? Sumbagong ta karon niya. Tabi din natay! Yawa din. Siya, sarap. Kuling. Kita pangagluto ni. Kaya nga, hindi mo lang kapoy. May silin pa din ba kayo sa inyo? Dito. Yan na yung ate. Kaon ba ko? Ayan.
Lasang luto na ni Sihi eh. Burot bawon niya ni. So, ayaw ko mga manok ka ah. Lata man ipul. Ang lubot mga bilin man. Kamu taga baboy ano. Ano na po, Gi? So. Tayo ni mga manok eh. Baso pa lang.
Hindi patulog, sige man katawa. Tagaan ko si mama nin Pinoy po no. Ah. Tulog. No, ugbok ini sa tina. Kuya ko kay patulog ay. Malapit na ako matapos. Hintayin mo na ako.
Gracia. Hmm? Dugab. Your coffee. Walang halong chemical. Wrong. Karabara seal. $100. Butaan na gid mga kuan eh. Mga tao la Philippines.